Alright, for today's video, agabot na tog syudad. Manuroy po taon tao yung mga on sa tag angay kanunon diri syudad kay ikam tag bukid so pa shift sa tag pa syudad. O buntag sa iyo na bago kay tang ligo fresh na fresh kay ta diha. Ug sa storya pa fresh from the farm o suutan na tog sapatos diha kay syempre og bag sanilas ka ay abog kayo so masapatusan ginato na diha. Dala tanatan-aw sa bintana kunuhay ba kay bagong matagod. Presko pas kabuntago no ato namnam mo nga kapreskos buntag taon samtang nagtaod ta direk sapatos nga listuna na to gamay syempre daog ng agi oy na gyapon ta dires Mandawi dire at bang park mall nga mall so chill ang ta diha so ang atong giabangan diha kay loft type man syempre naputas pinakataas diyang dapitas lastada des hotel oy humara sa tag breakfast diha kay libre mga breakfast ang hotel so di tapal kanso yun sa taon ta apil ko nas bayad ato gyud ang pahimuslan usa ta mulakaw busog kay tas nga tanan o pusingan pa na diha unsa gud taon na diha hayag bang kay maim kay lighting atong pusingan oy nangunsa bug taon mo diha o pinastretching diha gamay ay lang dagaglabad diha atong tarungo tong kwilyo diha kay mulakaw ta at least ba hapsa itong pananaw diha hapsa ito pa mustura awan dagang langas oy ato na nang bidahan dia karong adlaw kay nakalugson tagikan sa bukid suroy-suroy ra gubuta o tanawa na atong view dia gikan sa babaw da sa loft type dia o makita gini mo ng kawanangan dia sa park mo silang atop o ato labo nang gibidyuhan kay samtang gahuwat tas tong kauban awato sang tanaw ni gikan sa babaw atong palibot dia. So but before anything else in English na ari sa tagsato ninyo dire daggot ta dire nya human di adto na tag SMC side town ay medyo lalayo gani SMC side pero ato ora to tuyo kay palahi sa daoy kay sige naman deres SM sa uban dia sa mabulog sa uban pa adto tas palayo town to ay basin di na mabag-o o gigutom tao mga on tag Burger King dia sa atong paglakaw-lakaw sa SMC side town gutom kay na sa ngatanan di gina matabang di gi ka mukaon kay katoy mong gikaon nga mo ganina aw pamahaw pamanto nya di man na magsilbi hantod na abtan na lang mig alas 3 da suroy-suroy mangaon gyud tag maayo dia in fairness nigsud di mo SMC side no daghan jud kay nagkananan makapili gyud taon ka pero ang among gipili Burger King kay kunuhay ang among tirada kunoy ani ron is pang snack lang kay para unya panihapon birada na sag maayo kaon pero sa aon ta man nabusog gyud taon tas kay dagko magig burger dire di magsilbi. So busog yung tirada dire awang panihapon ani mga late sa di malas 2 alas 10 ang kaon dire nya dala chika na syempre good town nya upat mo man na malit pag tag milk tea atong dadon dire sa tong kwarto kay hagbi naman aw dala chill ko tanaw TV inom milk tea aw daog na kay tirada oy karong gabi una so maorgo to sige bye.